kibali Ate Will, ako ang iyang anak. Yes, Medyo, ikaw ang iyang anak. ako Ate Will ka nang iyang gibati karon na apod jud na sa akong huna-huna kung ako ang nahitabuan no sa akong kung sa ako nga nahitabo ang susama nga kahimtang. Dili gyud nimo malikayan nga daghan kay mga pangutana. Maunang giinaingon na nako no nga kung unsa man ang previous, di magyud nato malikayan nga masayop ta sa mga desisyon sa kinabuhi. Pwede man nato ipahibalo, not to the point nga detailed kaayo, basta kay naalang awareness ang ang present nga henerasyon kay di man gud nimo pod makuanan nga naagi mga tao nga medyo magstorya behind our backs na bisan pa og wala tay kalabtanan sa nahitabo kanhi kumo kay anak ta ni pulano, anak ta ni pulana, madrag na ta sa ana sa ilang mga pangalan no sa ilang mga mali nga mga desisyon kanhi. Di gyud nimo makuanan, maunay giingon niya nga medyo maulaw na pud siya karon daw sa iyang sa mga tawo. Knowing nga karon nga na-aware na siya nga naay something gyud nga nahitabo sa past nga wala siya ma-aware. Wala siya makabalo. So medyo karon pa siya ni bati og kaulaw pero maunay giingon nga ang mga pangutana nimo wala gilaing makatubag kundi mismo ang imong inahan kung naa man kay mga doubts o unsa nay mga pangutana pa nimo nga gusto nimo nga mahayagan para sa ako mas maayo gyud nga adto ka mangutana sa imong inahan mismo dili man kaingon nga maka-istorya or maka-direkta pagpangutana pwede man siya hinay-hinayon nimo or ipasabot nimo pod ang imong side para makuha niya ang imong punto dili maabot sa punto nga kasabaon ka or kanang lainon og sabot sa imong inahan. Kuan nimo sa iya no i-explicar nimo sa iya nga nagdako manggod ko nganing hangtod karon murag dili naman ako makaya and sa ingana nga pangidaron di pod nimo na mailimod nga maapektuhan na gid ka. Unless nga magpabilin kang bata kay medyo wala kay pakialam no sa mga istorya sa mga tao sa palibot or unsa ba dinha nga mga pagpanglibak kay bisag kinsa siguro nga anak mo bati kung dauton makadungog og mga sakit or mga mali nga istorya against sa ilang mga ginikanan. So para sa ako ang maunay pinaka kuan nga solusyon no nga satisfy ka, mawala ang mga pangutana sa imong kaugalingon or dili mawala matubag ang mga pangutana, ang mga pagduha-duha og syempre para pod masabtan pod nimo kung unsay rason sa imong inahan nga ingana lagi na aman kahay maayo nga kahimtang previously unya mas gipili ang imong amahan sa ang imong amahan karon. So wala gyud para sa ako wala gyud koy lain mahuna-hunaan nga posible nga solusyon para matagbaw ang imong kaugalingon, mga huna-huna, pagduha-duha, mga di man gid ko kumbinsido Ate Will nga wala siya ni bati og kasakit no nga ang kanang mga istorya lagi against siya iyang inahan bisan pa man og unsa ka ingon pa misteryoso or matinaguon ang iyang inahan na ay baya mga istorya sa mga kasilingan mismo lang sa iyang apuhan di ba Munay maingon nga smokes get in your side mo igawas good no di gyud makuan kumkum so ang atong mismo gani yang apuhan mo ray mo unay og sulti siguro ang feeling sa usa ka ginikanan no frustration din nakalitos frustration kay nga nung nakita na nila ang ilang anak nga haruhay na and then sa pagkahimo niya og sala o sayop medyo na kuan po sila Ate Jen apektado mo siguro defensive defense mechanism ra to siguro sa imong apuhan nga manol siya na mo sulti dito sa mga tao o di ba Ate Jen dili na siya maglipod-lipod nga inaana nga siya ang mo kanang open kay aron siguro nga ipakita nila nga wala siya ni konsente sa gibuhat siyang anak. So siguro Christy ang atong muna di man ginato malikayan nga ang tao kanang siya nasayop sa iyang gibuhat basin wa pud ta kasayod sa ilang mga kahimtang sa adto pa siya ang una no sa iyang past wata kabaloon sa iyang life adto pero so according sa iyang imong sulat nga pinaagi sa kaagi nga gisulti sa imong amahan nga
social life pa siya sa una, di ba Ate Jen, social life siya, and then buhong. Pero nga naman gyud mo na atong ma-question nga naman gyud ang tao nga di man kanang maadto man gyud sa murag kaparautan Mulihis hinoon, man gyud. messy na hinoon ang iyang life. So mo simang man gyud. So dili man nato sila matudluan. So karon isip ikaw anak, so dili nato kuan di ka nako ma-question sa imong feeling karon nga inaana nga daghan ka gusto ipangutana apan di nimo kaya nga mo kig atubang o makig face to face nga kana bitong daghan man pamaagi Christy nga makapangutana ka sa karon. Pero social media na i-message na lang. Kung dili kaya Oo, personal. kung dili no? kaya personal, so i-message na lang. Kundi magpatabang ka sa imong lulog lula nga naa sila magatubang mo tulo nya na pangutan-on gyud nimo kung gusto unsay gusto nimo nga matubag sa imong inahan diha kay daghan kuno ang iyang mga pangutana Auntie Jane hantud karon naa pa si iyahang kung ano nga iyang gusto giniya nga matubag. So bisan siguro pod og ako ang anak nga inana magpangutan na pod ko nga kanindot dai sa imong kinabuhi sa una na ni kakaron nag-antos aning kanang magsinumbagay pa no niya kanang murag miserable kay nga Mag-away, kinabuhi magsininggitay. mag-ao siningkitay na kanang binastuson pa ka mga inaana. So isip anak makakuang gyud ka no maka-feel gyud ka og dili maayo. So according to expert na adi ay mga suggestion ate Jane mga tips kung unsaon nimo pag kung ano unsa imong buhaton nga imong maistorya ang imong inahan pinaagi sa tabang na ani no sa gitigaan ka og mga giya kung unsa imong buhaton. So number 1 niingon nga practice what you're gonna say. So kinahanglan day Ate Jean abi nako kung mag-speech lang tanong nga mo kuanta mo Practice. render tag speech mag-practice ta nga mo tan-aw ta sa salamin kung unsay kuan sa imong baba unsay mga kuan imong mga posisyon unsay imong mga action so aron makita nimo. So kini di ay practicean pud nimo kung unsay imong isulti Mhm. nga imong siguro Sa pag-express. Oo nga unsa nimo pag-express nga with emotion o maghinila kay ba mo diha or unsa. So diha man gid na Ate Jen kung magtapok di ba diha ang hilak-hilak kay matouch naman ang atong mga emotions. So number 2 find the best time to talk. So kinahanglan imong pangita magkuang ka nga kana bitang mangitag-itag insakto nga panahon. Mao nag-ingon nga timingon. Oo, timingon. So, right time. So, siguro, Ate Jen, kung na birthday or birthday sa imong mama or birthday nimo, pangayo ang regalo nga mag-istorya mo nga pinaagi ana no kay medyo kuan man Ate Jen ang atong hunahuna ana kung nay mga celebration medyo kalmado. So number 3 make your feelings known. So sayra ang imong gibati unsay tinuod nga imong buot makabuot unsay imong tinuod nga gibati alang sa sa pangapanghitabo mo na no nga kinahanglan imo gina siyang sweetohon po ang unsay imong feeling kay base mong pataka-taka ra pud ta Ate Jen nga wala dai dili nato gid feel nga insakto ba nga wala nato na feel nga inaana na lain atong feeling lain pud ato gisulti. Oo so dili maayo. So number 4 define the real problem. So tan-awa kung unsa gid ang sinugdanan sa problema aron ma-expert ka kung unsa imong mga iandam nga mga posibilidad nga mga tubag sa imong mama kung acceptable ba nimo or dili kanang mga inana nga mga kung ano panghitabo nga na may usahay basin mo deny Ate Jane or lain ang isulti lain ang itubag Limod limod gihapon. so manggilalis na hinuon sa unahan so kay gusto pug ka nga ipatuo ang imuhang nahibaw-an na siya pod so diha na magkabangi na pod. So number 5 explain what you need from them. So imong ipahibalo imong ipasabot sa imong inahan kung unsa ang imong gusto nga mahibaluan gikan gyud mismo sa iya ha. So inana siguro wa may kuano wala inahan siguro nga moderitso rag kasuko Ate Jane siguro mamati pud sila sa imuha kung maayo pud nimo pagkahanay ang imong mga istorya kay basin tungod sa kasuko or tungod sa mga kanang pag-aligot-got or mga questions nga
hatag sa imong kaborden karon. Basig ka ng mga high pets bitaw Ate Jane sa pag Malain hinon approach. So, pag-interpret. lain na hinog pag-interpret sa imong mama. So, number 6, be honest. So, kung sa imong feeling, isulti ang tanan. Kay masabtan na to pinaagi sa mga pag mo na yun nga walay problema nga dili masulbad pinaagi sa communication. Mhm. So, through communication, through sa imong pagsulti sa imong mama, sa pag kung ano pagdawat sa kamatuoran kung unsa man ganing nahitabo ma-explain niya, so anda po ka madawat. So number 7, try understanding their perspective. So kinahanglan na po kay pagsabot. So ang usak-usak kinahanglan yun ay pagsabot, no? Nga mosabot ta sa iyahang life, mosabot po siya sa imuha, sa ako, kanang na kay kanang dili kay ikaw lang ang sabton. Yes. So mo na lison nga gusto lang nimo nga ikaw ang sabton. One-sided lang. Yes, di na maayo. So kinahanglan both, no? Magsinabtanay kay aron atong makuha ang unsay imong goal or unsay imong aim nga imong makuha gyud nga katinuoran gikan sa imong inahan. So pero as inahan siguro sa ako lang nga wala siya daotang tumong sa paglimod sa inyo ha kundi naa siya gusto nga ipaabot o gusto niya nga makahibalo mo apan tungod siguro sa mga kanang iyang feeling ba nga pagduha-duha unsa inyong mga reactions naapod si ana yang kung iyahang gihuna-huna para si ang kaugalingon, so better siguro iyang huna-huna nga maabot lang ang right time, naghuwat lang pud siguro si ana sa right time nga mosulti siya sa inyo ha. So kana karon ikaw na magkuan, ikaw na ang mag-move nga mahimo na nga panag-istoryahan ninyo ang inyong mga problema. So maura toy akong ikahatag ni Christy Ate Jane karon ning kahaponon kay inaana magid ang tao na magid tay mahimo nga bad decision or wrong choice sa kinabuhi. So mga ka-feeling sa deser nato kung ano deser nato basahon ang inyong mga shares, mga maayong ideya, inyong mga shoutouts o greetings ug uban pang mga inyong katuyuan paghatag og maayong huna-huna commercial break. Ipin diri ang comment ni Ma'am Sol ingon siya, talking things over with a parent can help the child feel less stressed. Together, they can think of ways to cope, solve the problem, and feel better. So, mo nagingon na Karon ato nang basahon ang quotes for the day nga atong napili gikan sa quotesempire.com nga some relationships do not last because they're a product of wrong decision and not real love. So Ate Jane murag ang ganing kan hindi makatawa. makarelate Di ko ka-relate aw. makarelate ta pinaagi Di na, sa yan. atong mga na-experience sa kinabuhi. So, mao na usa no sa mga usag yun sa mga buhing Buhing saksi. buhing kamatuoran ng mga nga na ang failure kanang mga pugos nga mga kuano or mga kanang naobligar ra, so dili gyud nimo maashan nga mag-fail ang mga susama nga mga relasyon tungod kay wala may gugma nga nagkuan gyud sa ila unless siguro og na-develop at will no, pero kanang Yes. mga pinugos ra nga mga kuan mga relasyon kanang dili mao nga desisyon bunga lagi sa kuano mga mali nga mga desisyon, so mao nang napugos or naobligar nga ipadayon ang relasyon or magbaton og relasyon pero wala gyud ang gugma, so mao gyud ang kasagaran gyud nga hantunganan is a failure sa sa ilang relationship. Yes, tinuod gyud na Ate Jane nga kung masayop ta sa atong desisyon nga pagpili sa usa ka tawo kay dili day to gugma, kaluoy ra siguro tuon sa ba. Kaluoy or natintal or sa Oo, yes. So mo nagiingon nga kung nasayop ta, so himuon to natong lesson learned dito ta mo bangon sa pinaagi sa atong mga sayop. Ug karon ato nang pamation ang atong Bible verse for the day nga gikan sa Matthew 25:21 nga nag-ingon, I will make the roller over many things. Enter thou into the joy of thy Lord.
So, mao kini sa ako lang nasabtan mga ka-feelings nga nag-ingon ang Ginoo. Kung kasaligan daw ta sa gamay nga butang, diha ta niya hatagaan og mas kasaligan pud ta sa dagkong butang. Kay kung di ta kasaligan sa gagmayng butang, so di pud ta kasaligan sa dagkong butang. So, magpasalamaton daw tag kaayo sa Ginoo nga gihatagan ta niya og kanang mga butang nga atong gikinahanglan adlaw-adlaw. So kay gitrust man siya sa ato, nagtrust siya sa ato sa mga butang nga gigasan nato. So ato ning pasalamatan ug ato ning gamiton sa insakto nga pamaagi. Kay aron kita dungagan pa Ate Jane og mga grasya kay kung kita sa kasaligan so bubuan ta sa Dios og daghang grasya. So maura to mga ka-feelings no ang akong share sa pinagi sa atong Bible verse karon ning kahapon. Nauguban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate O Jean. kini sa ate Well, ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.